Hi guys. Mga utag si Charong na isukang aslog. Katulad si Mary ngayon. Musing. Wala sa dyan na. Bumba. Hindi ka? Baka sa baba. Ngaam to. Hindi ka on. Naisuka ang aping halanga. Nakanta ninyo. Mga ramig suka. Tayo ministag iya. Tangay nang dami ng aksidente sa Masinag. Sana dati. Sa Masinag. Sa Masinag. Ano man na? Banggaan. Huwag bro, break na. Asum kaayo. Tuyami kaayo. Uy, ano yan? Pahingi. Sinamuti. Aksidente sa Masinag. Hindi kayo mong gikaon si Charon nga unsa ni tagpisuhon lang god. Kaya watay kwarta. Baratuhon lang ta na si Charon kay watay kwarta. Ani ba o? Si Charon nga baratuhon pero asang lamiaw may suka. Yaw-yaw kaday. Nagyaw-yaw ra ko gakurang isa kay pang lamia. Ngawat may suka. Ang salary na kung kauban kani o kani. Ano ang salary niya? Nangawat. Kaya makakaon namin aning Charon. Charon nga tagpisuhon. Kahurot ko isa ka butiyan ni suka, patay na. Taas loob. Mama na yung gitanaw. Wala om. Pagpisuhon, ragod ni kay wampi kwarta. Napisuka nga sukang Bisaya gyud apat ting halanga. Nya kunuha ra rin kung koban bakay gyud. May sanghid-sanghid di ba? Dito puha. Chap daw yun. Ay, kaon po siya. Mama bag. Si Charon bulaklak. Pare si Charon hilaw. Ito naman nila. Kwarta god kubrita. Normal, kaban at ang pwede magkakapatid. Ay, ang gapon bisa bertuhog. Kayo ba ever, ano yung pinaka-malupit o matindi yung tampo? Selamat guys, kantaw.